Bali oy. Kuya ginawa na. Bagyong Odette ni, bagyong Odette. Ano ka go? Kuya si Gio oy. Kaya wala na tangtang kanok ni, ang dawo ko ra. Tumbang dalisay ay. Di Gio guys. Nilandaw tangtang kanupi. Ako ang limpiyawan na sa IT ay. Grabe kusuga ang ina. Bagyong Odette. Oh. Apa yung mga sino? Mga kahoy, mga bali. Oo, Bagyong Odette. Tumbang ang Christmas tree ay. Gumax, okay ka gumax? Mawa. May lang Christmas tree guys. Sa IT Park oh. Haya. Tindak wag damage. Pag is ni Odette, purot oy. Purot mga kahoy ba? Hindi pang putol. Ay kung kao ba no? Ay mga poste ay. Sus. Ay mga kahoy, wanay dahon. Lukuso eh. Grabe. Suga itong mahina. Mga seno. May mga seno nga labay ah. Yo yo yo. Welcome to my vlog. Vlog na welcome. Yeah. Haros yung mga dahon eh. Oh yeah. Bago yung mga kabilya guys. Bangging kahoy. Ang ilimpyohon ng mga mustra sa ukma. Nagong sa langit. Uliin na kay huwag naninda pagkaon na rin. Huwag damage ba? Grabe ang bagyong Odette yung maragis isa na kahoy gabara sa kasada. Balik guys. Let's go. Bumpa juga ayo.
Tumba mga kahoy eh. Nagbuo sa karangit. Maxoy! Ang kurinti guys, nadatugan sa mga kahoy. Tako kiniglibyohon. Hak ni mga kahoy eh. Dari sa may GY. Bali ang kuan eh. Asya. Nara. Tumba. Man result sa Bagyong Odette. Pag-is-is surot. Suga Odette eh. Doon sa tugas. Player kan may up adon ni out. Ang mga scene eh. Kasi tumba yan. Nakayuhon na. Baka sa lalipin. Tumbang poste. Connection na nila rin. Tumbang ka rin. Kay mito ug mangga guys, bali eh. Tatay tayo ka ng kapat. Di ha. Tulay sa lahog. Lon. Yeah. Banggi ang mga kahoy eh. Ano yung mga dahon? Nagani, wala naman sa mga dito eh. Yaanan pa daw sa mga boarding house. Vlog! Oh, welcome to my vlog! Dire! Nada dire! Nagsurubitan ninyong garong niya dawa ha! Delikado kayo dire! Nahila lang mo dire nakita kayo. Wala ko na dire. Oy, okay na na ikaw na kurente ka naka-off na. Grabe, bali eh.